kanang duha. O pre, kita ko pre. Kanang tindong nakaping og buhok. Imuha na. Sige pre. Ug kanang naganti para. Ako itira na. Andam na ka? Ikaw na. Kini unang customer. Dali ra kita makwarta ni ba? Asa namang masarilo ay diri ah? Boss, asang kwarta? Wala mo ko'y kwarta, boss. Unsay wala kwarta nga, mura may kang anak sa dato. Boss, mura man kog anak sa dato, boss, pero pobre gyapon ko, boss. Esa, basig nga kwarta na. Oh no. Ay, cellphone. Kanina lang akong kaon. Sige, boss. Kuhaan na lang, boss. Ang pingin ng cellphone, ha? Mura biya na akong dulaan kay walay load. Wala ni load imong cellphone. Nya mao ron imong ginadura-duraan. Loya po na ning bata. O dra o. Nya pang load nimo. Anong iya magyun ang cellphone? Siyapan, butana itong kawatana, oy. Ano wala man imong gikuha tong cellphone niya? Pasensya na pre, wala ang load yung cellphone gud. Ako lang gitagaan. Dapat imong gikuha yung cellphone niya. Anong yatag mong kag-load? Kabalo na biya ka sa kuha pre nga dali ra ko maluoy sa taong walay load. Sa sunod na ayan nagduldo lang yung mga anak ang walay load. Pag moadto ka ni ka, pasi na litso. Kabalo ka. Pasensya na pre. Dili na kami. Ako na pisunod. Basta hulak ni. Hulak. Ay hulak. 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 Munta ka. Boss, wala ko'y kwarta, boss. Wala ko'y bulsa po. Ay kata-kata niya. Dali ko. Cellphone mo. Boss, dili mo ko kita, boss. Nagulat mo ko sa kuha, Adre. Bakong na yung hatag na ako. Nagurong ko sa kagutom, oh. Luya mo ni mo eh. Pero pagbalik yung magkaon no. Salamat kayo, Dong. Maayag lang sa mga. Tan-awar o, gikasab-an pa ko. Nya siya day dali ra kay maluoy. Salamat. Nagkakwarta na yung muta. Sa man ka pre nga patugang ka dali ra man day ka maluoy. Pasensya na good pre. Kapasta mga ingana nga mga pobre ba ba. Dali na juga ko maluya na pre. Igikan na biya ko diyan no. Ambot ni pre. Yan sa may atong buhato na ni, wa man kita ni pre. Uy, pre. Turo pre oh. Isa pre. Katutok mo no pre. Asa pre. Kana pre oh. Pagkwartahan ka pre. Tara pre. Pero Isa. Kini jackpot ni kini bagong cellphone. Naapa di motor. Sumla. Oh no. Boss, mga panuway mo. Bus, Wala dyan ito yung kwartahan eh. imusing ka yun. Kalasigaw ni mga bataan ni sa gandang-gandang gagikawatan. Ako pag yun.